No, kang Pastor Dan Erlina sa Tima Pastor, may gabi kanimo diha Pastor. Mayong gabi usab sa atong gitawag siya og higala og mga igsoon, Vice Chairman Pastor Buboy Lapure. Kay nana, salamat sir. Dalay gyud dirang Ginoo niya na, no? Og may gabi Pastor. Og tanan mga Tima Pastor, may gabi kanyong tanan og ingom sab, mayong gabi usab sa atong masubsob nga tigpaminawan, Sister Pili Pusas. Mayong gabi kanimo diha, Sister. Ang ato gitawag siya og igsoon diha sa Ginoo, no? Uban sa tanan nga mga Pusas family, mayong gabi, may gabi kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ng Ginoo. May gabi usab sa Iran Store. Mayong gabi kaninyo diha, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ng Ginoo. Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Mayong gabi taga Taguluanon, tanan ng mga taga Taguluan, mayong gabi kanyong tanan. Mayong gabi usab diha sa Sagay Kamigin, ila ni Sister Joy Soriano. Unya huwayan na karon, no? Uban kang Nixon, uban sab siyang kapikas kanawi Brad Ungker huwayan. O guban sab sa akong pare Katuy huwayan, mayong gabi kanimo diha pare. Salamat sa Ginoo og dalay gyud ng Ginoo, no? So mayong gabi ug salamat sa Ginoo, ang Ginoo gyud padayon magpanalangin. Mayong gabi usab kang Pritzeri sa Bilyina. Mayong gabi kanyong tanan diha, no? Og salamat sa Ginoo, ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan higala og mga igsoon, no? Og may gabi usab kang Pretzel Jerome Sidinio. May gabi kanyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ng Ginoo. Og uban pa, mayong gabi usab dinhi sa ato nasod sa Pilipinas, Sister Maris, og maayong udto usab or hapon baka diha sa quiet karon, no? Og usab mayong gabi usab dinhi sa nasod sa Pilipinas, Tatay Felix Calva, uban kang Nanay Persing. No, salamat sa Ginoo og dalay gyud ng Ginoo diha sa California. May gabi kanimo diha tay. Salamat sa Ginoo gatong miagi, nalipay ko nga nagkukabildo ta sa Messenger. Dalay gyud ng Ginoo niya na. Mayong gabi usab kang Nanay Gina Holier, no? Diha og si Nanay Yayang diha sa Arizona. May gabi kaninyo niya, no? Dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, ambot unsa ka oras diha sa inyong lugar. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ng Ginoo, mayong gabi, may gabi kaninyong tanan. Higala og mga igsoon, salamat sa Dios. Og ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan, okay? So karon higala kung igsoon, adto na kita sa padayon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. May gabi daytod sa gitawag siya og atong sa Living Hope Fundamental Baptist higala kumigson PCH2 San Miguel Manolo Portits Bukidnon. Ang nagdala sa pagpirsa ani si Ma'am Ellen. Maayong gabi Ma'am Ellen Limbag. Og ingumusab sa Living of Fundamental Baptist Mission Work din sa Paula's Hotel din sa Taguluan. May gabi kaninyong tanan, no? Living of Fundamental Baptist Family. Og may gabi usab sa NCT Family. Mga pastor, mga ma'am, mga brother and sister in Christ, may gabi pinanguluan sa atong chairman, Pastor John Amor. May gabi kaninyong tanan. Higala og may igsoon, ano na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios niini nga kagabhion. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 up to 18. Lain pa ato suri kayo nga wala kita adtong miyagi tungod kay dunay gitawag sa technical problem. Bisan gani ako silpur karon, napagyapoy technical problem, no? So gapray ko nga mailisan. Kung nga kang Ma'am Ellen ni atong gigamit. Higala og mga igsoon, mayong gabi
sa akong bugtong anak, Jen Efrets, o gingumsab sa akong mga gitawag siya uga apo. Ayun bin, siya kapikas kalabuhi, Inday, maripipayet, limbag na karon. O gingumsab sa akong mga apo. Mayong gabi kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Higala kumigson 2 Corinthians chapter 6 verse 14 up to 18. Ingon sa pulong sa Dios, please open your Bible. In 2 Corinthians chapter 6 verse 14 up to 18. Sa Bisaya nga pagka-translate, ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 14 padulong sa 18. Ingon ang pulong sa Ginoo, dili kamo magpasangon sa samang yugo uban sa dili matinuhoon, kay unsa man ang pakigkuyog sa pagkamatarong og sa dili pagkamatarong og sa dili og sa pagkamasupilon. Kung unsa man ang pag-inambitay sa kahayag uban sa kangitngit. 15. Og unsaon man pagkaangay ni Kristo uban kang bilyal. Kung unsaon man ang kaambitan sa pagkamatinuhoon uban sa dili matinuhoon. 16. Ug unsa man ang pagkaangay sa templo sa Dios uban sa mga larawan. Kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi matud pa sa giingon sa Dios, nagpuyo ako kanila og nagalakaw sa taliwala nila, og ako nahimong Dios nila, og sila nahimong katawhan ako. 17. Tungod niya na manggula kamo sa taliwala nila, og pamulag kamo naigaingon ang Ginoo, og dili kamo labot sa mahugaw, og pagadawaton ko kamo. 18. Og ako mahimong amahan ninyo, og kamo mahimong anak nako, lalaki o babae nga nagaingon ang Ginoo ang makagagahom. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, magaampo na kita, dalaygon og labing gamhanan ang mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo kay giyunan nga din sa makausap pa, makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Salamat kay nabalik na Ginoo, uga naka-on the air na dinhi sa radio program sa Mission. Ginoo dalaygon gid ikaw nining takna sa kagabhion, nga diin kami makapamalandong na usab sa imong pulong. Paliw gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong, og palihog yatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Ug kami usab nga imong kanakan nga nagapamati karon, ikaw magahatag ka namong pinasahi nga kaalam, aron masabtan namo sa imong pulong, magtulod kina kanamo, nga more kaming magmalipayon, magbarasigon sa pagpangalaga diha kanim Ginoo. Ug kadtong wala pa diha kanim Ginoo makabaton unta og kasiguruhan nga mahimo silang imong anak, o ingong sa makabaton sa kasiguruhan nga ikaw mismo ang naniguro Ginoo. O sa amo pagpadayon karon ikaw magapanalangin sa tanan nga nagapamati sa Facebook Live, sa YouTube, o bisan mo sab Ginoo sa atong radio program dinhi sa Miss or 87 Radio 87.5 FM. Ikaw magapanalangin sa tanan nga namati, og panalangin ang imong pulong nga mulanog karon aron dili mo sayang mo balik sa imong presensya. Gitugyan gyud pasalamatan paglamas Kristo nga amo mluwas. Amen. Higala og mga igsoon, so maayo nga gabi kang Ma'am Nining, uban kang Pastor Noy Pinalas,
Uban sa ilang bungas pagminalay maayong gabi kanyang tanan si Jumjum ug si Daphne. No? Salamat sa Ginoo ingon dia maayong gabi. Salamat ug naa star nga nindot kayo. So salamat gyud makalipay makadasik. Higala og mga igsoon ining tagna sa kabuntag kagabhion. May gabi Ma'am Ning ug Pastor Noy. Mamalandong kita sa pulong sa Dios. Christian, be separate. Kung ikaw tinuod nga Kristohanon, gitawag siya real Christian. The real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. So atong uluhan karon sa atong pamalandungan, Christian, be separate. Ngayon sa pulong sa Dios, dili kamo magpasangon sa samang ubang yugo. Uban nga sa dili pagkamatinuhoon. Uban usab sa kuyog sa pagka dili matarong og sa pagkamasupilon. No? Kung unsay pakigambitay sa kahayag ug kangitngit, lahi ra gyud siya. Og muna nga naikanta nga, kung ikaw naa sa kahayag kay naa na ka kang Christ Jesus, ikaw ang Kristohanon, muna nga bahinon gyud na siya, busa ang Christian og dili Christian ilain. Manayon, sa usa ka mensahe sa awit, nga nagaingon, sa kasing-kasing, tinguhaon mo sa pagbuhat og maayong butang. Ayaw isip pa, bisag mawadan ka. No? Tungod kay ang pagtuman may ganti. Then, ang sayop-sayop ug ang tulid-tulid kinahanglang bahinuning duha. So ang dili matarong kinahanglan lainon sa matarong. Ug ang nagkinabuhi sa kahayag lainon ug dili mo tipon diha sa nagkinabuhi sa kangitngit. Mao ganay gala kumigsud kay lahi ra ang sinultihan sa anaa sa kangitngit, kay ang naa sa kangitngit ang manggawas ilang baba mga yawa. Apan ang naa sa kahayag ang manggawas niya na mao ang pagdaig sa Ginoo. Salamat sa Dios ug dalay gyud ang Ginoo. Bisan taliwala sa kawadon magaingon salamat gyud dalay gyud ang Ginoo kay naay Ginoo nga akong kadangpan. Pero kung dili Kristohanon, yawa man kaning kinabuhi. No? Lahi gyud sa dili siya pwedeng ipagsagol. Sorry sa paggamit niya na igala kumigson. Mga bata, dili tumayo, no? Dapat atong himayaw ng Dios, pasidunggan nato ang Dios sa atong kinabuhi, higala og mga igsoon. Okay. So muna higala kong igsoon. Salamat, no? Oga, dalay gyud ang Ginoo. Niini nga ka, igala kumigsoon ini nga gitawag siya ga kagabhion, no? So sa ingon dili ka open sa CP boss. Hinay kayo signal ako net sa bukid. Gaulan man God. Amen, no? Ay. Okay, so salamat sa Ginoo, salamat sa tu technician. Dalay gyud ang Ginoo niya na. So igala og mga igsoon, padayon kita sa pamalandong sa pulong sa Dios, sa uluhan, Christian, be separate. No? Kay dili lagi mahimo nga ang kahayag dili malain diha sa kangitngit. Subusa, ang nagkinabuhi sa kangitngit, iya gid sa kangitngit, ug nagkinabuhi sa kahayag, iya sa kahayag og tiknot, ang kahayag mao na si Kristo Jesus. Ug ikaw nga Kristohanon, ikaw ang representante sa Dios.
ingon nga kahayag na kung adunay kangitngit, adunay gitawag siya uga, higala kumigson, mga dautan nga mga buhat, diha sa imong kiliran, ayaw pag-compromise kay ikaw ang kahayag, ikaw ang iya sa Dios. Ayaw mo na ingon nga, dili kamo magpasangon sa samang yugo, uban sa dili matinuhoon, kay unsa man ang pakigkuyugan, sa dili matarong, sa pagkamatarong ug sa pagkamasupilon, kay unsa may pakigambitay sa kahayag uban sa kangitngit. Dili gyud igala og igsoon. Busa igala og mga igsoon, dapat ang pamalandungan Christian be separate. So why should Christian be separate? Ngano man ang Kristohanon nga dapat mang mag-separate. Dili na magud ka iya sa kalibutan, kundi iya ka sa Ginoo. Sapagkat tinuod lang naata sa kalibutan, pero dili kita iya sa kalibutan. Kaya ang kalibutan puno sa kahilayan, higala og mga igsoon. Nga di ang Dios sa kalibutan mao ang kangitngit. Ang Dios sa kangitngit. Og mao na higala kung igsoon, dapat Christian be separate. Why Christian should be separate? Higala og mga igsoon, why should Christian be separate? Higala og mga igsoon, tungod kay lahi ang Kristohanon og ang dili Kristohanon. Lahi ang matarong og ang dili matarong. Ang nagkinabuhi sa dili matarong, dili pwede nga ang gimatarong sa Dios magkinabuhi nga dili matarong. So be separate. Number 1, separation from worldly direction. Number 1, no? Ang buti pa sabot, separate sa gitawag siya ga direksyon sa kalibutan. Nabit ay mabasa niya na, yes. Ngingon sa pulong sa Ginoo, ingon niya Apostol Pablo sa sulat sa church sa Roma. Nag-ingon siya sa Romans chapter 12, verse 2, nag-ingon, ayaw kamo pauyon ng kalibutan na karon. Kung dili ipabag-o hinoon sa Ginoo inyong hunahuna og salabutan, aron masayran ninyo unsa ang hingpit nga magkapahimot sa Dios nga mao ang iyang kabubuton. Ayaw pauyon ng kalibutan. So sa ato pa, separate from worldly direction. Kay ang worldly direction mauna ang gitawag siya igala kumigsoon. Kahilayan diri, kahilayan dito. Pero kung ikaw Kristohano na, nga mukaon kaminom sa unsay mong buhaton nimo nga malipay ang Dios. Dili ang imong kalipay sa kahilayan, kundi diha ang imong kalipay sa kahimayaan sa Dios. Higala ko og mga igsoon, nga buti pasabot, wala magkinabuhi sa gitawag sa pangibog sa unod, lust of flesh. Wala magkinabuhi sa gitawag sa pangibog sa mga mata, lust of eyes, the eyes. And wala magkinabuhi sa pride of life. Gitawag sa lust of life, pangibog sa kinabuhi or pangibog sa mga garbo sa kinabuhi. Amen. Higala kumigsoon, be separate from worldly direction. Nga naman, kay dili nakaiyas kalibutan, iya nakas Ginoo. Langyaw na lang ka ni ining kalibutan na tungod kay nahimo ka ng anak sa Dios. O kay nahimo na kang anak sa Dios, dili nakaiyas kalibutan, kundi iya nakas langit, iya nakas Ginoo. O kanus alang sa diha nga mituo ka sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Iyang giduphan ang imong mga sala ug akong mga sala. Og tungod niini higala kumigson, kay imo siyang gisaligan, gidawat, ingon nga mon Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Gihimo kang anak sa Dios, ingon sa 1:12, sa tanan midawat, sa tanan mituo sa ngalan, kanila naghatag akong kagahom sa pagkaimong anak sa Dios. Niya naka sa kahayag ug dili nakaiya sa kangitngit, higala og mga igsoon. Busa, Christian, be separate. Higala ko igsoon. Sa asaman from worldly direction. Higala ko igsoon. Mao ni ang pangibog sa unod,
pangibog sa mga mata, garbo sa kinabuhi. Muna gitawag siya worldly direction, higala kumigson. Og mauna nga, ikaw nga nahimo ng Kristohanon, dapat dili ka magkinabuhi nga iya sa kalibutan, kay iya nakas Ginoo sa diha nga mituo ka, midawat sa gugma sa Dios, kay misali ka niini, nasakop na ka sa pamilya sa Dios, ug matud pa sa kanta, higala kumigson. God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation, I'm in the blessed family of God. Ug mauna, higala kumigson, nga ingon sa pulong sa Dios, panggula kamo gikan kanila, kay dili kamo iya sa kangitngit. Muna atong gibasa kaganina, higala ko umigson. Tungod ni ana, ingon sa 17, managpanggula kamo sa taliwala nila, og pahimulag kamo, nagaingon ang Ginoo, og dili kamo hilabot sa mga mahugaw, og pagadawaton ko kamo. Busa Christian, be separate. Kay Kristohano na ka. Apan kung wala ka separate, okay ra ka sa buhat sa kangit-ngit, okay ra ka sa dili pagka-Diyosnon, okay ra ka sa pagkinabuhi nga dili matarong, o sa lakton, okay ra sa imo ang compromiser. Ikaw nga Kristohanon, angay kantahan, hoy Kristohanon ka na, ang imong pagkinabuhi tarunga, kay Kristohanon ka na. Apan kung gibugatan na ka sa imong problema, sudalan sa kinabuhi, kay dili nakagusto sa kinabuhi nga kalibutanon, gusto kang masakop sa pamilya sa Dios o makabaton kag kasiguruhan, tuhui ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Aron ikaw masakop sa pamilya sa Dios ug makaingon ka, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. Wala na ilabot sa sabdanas mong kinabuhi. I'm in. Take note, I'm in. Na nakasunod sa pamilya. I'm in the blessed family of God. Na ka sa sunod sa pamilya sa Dios. Kung wala pa ka gusto kang musunod sa pamilya sa Dios, saligi ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Tuhuin ni galang magsug dawatin ni aron ma-enjoy nimo ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Og ikaw ang mahimong real Christian. So the real Christian is Christ within the heart, and there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Ang tinuod nga Kristohanon, dili magpakasala, kay ang magpakasala iya sa yawa, higala og mga igsoon. Busa man gani nga dili kita dapat mo gitawag siya ga magpasangon sa samang yugo, sa kadautan ug sa kahayag. Kay ikaw man ang kahayag, dapat diha ka sa kahayag magkinabuhi, higala og mga igsoon, og dili sa kangitngit, higala kumigsoon. Kay ang Dios sa kangitngit mao ang devil, higala kumigsoon. Apan ang Dios sa kahayag mao ang Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, mianis kalibutan, miampit sa dudnon pagkatao aron bayran ang imong mga sala sa diha nga mituo ka, misali kang midawat kanini, na enjoy mo ang pagbayad sa sala, higala og mga igsoon. Christian, be separate. Asa? Separate from worldly direction. Abi ni mo higala kung igsoon, ang worldly direction, luwag kay ni, libre tanan. Muna ingon sa kanta, mas sayon ang paglakaw sa dalang dautan. Munang worldly direction. Sayon ang paglakaw sa dalan nga namatan. Sayon ang paglakaw sa dalan sa kahilayan. That is worldly direction. Lisod ang pagsunod sa Ginoo. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan. Ang dalan nga gapadulong sa kapildihan. Apan hiktin ang pultahan ug sigpit ang dalan nga padulong sa amahan. Mo na igalag migson,
Kay ikaw iya naman sa kahayag. Sigpit kay daghan mga pagtama yung mga pagbiyay-biyay niini. Apan dumdumi ang kanindot sa gugma sa Dios. Nga din ikaw gimahal, gipangga sa Dios. Og tungod sa pagmahal sa Dios, ingon sa kanta, si Kristo na samaran sa atong kadautan, tungod sa iyang gugma, gugma nga hilabihan. Mauna, ikala og maingson. Og nahimo kang naa sa kahayag, tungod kay mituo ka sa gugma sa Ginoo, gugma nga labihan, og tungod niya ng gugma ha, gisamaran si Kristo Jesus og ang iyang dugo nga imong gituhuan ni gala kamison mo'y nihinlo sa imong mga sala nga mo'y mas nasunod nato kang adan ug iba ug mo'y hinungdan nga ang tanang tao pabanlod sa linaw nga kalayo. Apan salamat sa gugma sa Dios kay nahimo na kang Kristohanon, kay mituo ka misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Og imo kining gi-enjoy ug mo nang imo kining gidawat. Ikaw ang tao nga nahimong born again. Una na tao kasing minahan. Sa diya sa pagtuo mo, pagdawat sa gugma sa Dios. Kay imo ning gisaligan nga gidupa ng imong mga sala sa cross. Ikaw ang nahimong born again kay natao ka diya sa Ginoo. O ang natao diya sa Ginoo, natao pag-usap. Mauna ang higala kumigsoon. Una natao kasing minahan. Kay natao magkano sa Ginoo, ikaw ang natao pag-usap. O ingon ni Jesus Christ sa 1:3, gawas kung natao matao pag-usap, makasulod siya sa gingharian sa langit. Dili na relihiyon, kundi relasyon na diha sa Ginoo. Higala kumigsoon kung gusto kang may kasiguruhan nga niya pa kanin kalibutana. Pakigsulti sa Ginoo og tuhui ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Sulod sa kasing-kasing kasi lamang magkaluwas og wa nay lain. Busa higala kumigsoon kita nga nahimo ng Kristohanon. Be separate from worldly direction. Higala og mingson. Kay dili pwede nga nagkinabuhi ka nga worldly samantalang iya ka sa langit. Kay iya na kas Ginoo. Higala og mingson dili lang kay separate from worldly direction. Under ni ini ang pagkinabuhi sa gitawag sa lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. Muna dapat nimo magpalain ka niya na. Ayaw sagol niya ng pagkadili matinuon. Ay sagol niya na diya pagkinabuhi sa dili matarong. Kaya kung nagkinabuhi ka sa pangibog sa unod, nagkinabuhi ka sa pangibog sa mga mata, nagkinabuhi ka sa garbo sa kinabuhi, naa ka sa kitawag sa worldly direction, higala kumison busa kay Kristohanon ka, be separate from worldly direction. Ikaduha, higala kumison, ingon sa pulong sa Dios, higala kumison tungod kay gihimo na kang Kristohanon, naangko na nimo ang kalawasan tungod sa grasya sa Dios. Ngayon sa ingon sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 10, kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo. Nganong grasya man? Ikaw ba, dili ka ngayon higugmaon ug ako, pero gigrasyahan sa Dios. Gidupan sa Dios ang imong mga sala ug akong mga sala dito sa cross. Sa diha nga mituo ka niini, unya imo ning gidawat. Higala kumigson, gipasaylo, gikalimtan ang imong sala. Ingon sa kanta, gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala, o ang silot ko gikuha usap sa diyang gidawat ko, ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Mao kana igala ko og mga igsoon. So kay ingon sa pulong sa Ginoo, nga tungod sa grasya naluwas kamo pinagis inyong pagtuo kini dili inyong kaugalingong binuhatan, sanglit dili kini bunga sa inyong pagpaningkamot, kini hatag sa Dios. Og dili tungod sa binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo nini. Sa Dios giplano na kaning daan sa Dios sukat pa kaniadto aron adunay kauban niya pagbuhat ug maayo. Subo sa higala kumigson, Christian, be separate. Sa unsa? Separate from worldly direction. Ikaduha, separate from wicked deeds. Buti pasabot. Higala kumigson, separate diha sa mga buhat
sa dautan. Ayaw pagbuhat og dautan. Kay iya nakas Ginoo. Kay kauban ka sa Dios pagbuhat ug mayo kanusa lang. Sa diya nga nadunggan mo ang may balita ang kamatuoran nga si Kristo may makaluwas. Sa diya nga mituo ka kay grasya kini. Naangkon mo ang kaluwasan og dili ni imong binuhatan kini hatag sa Dios. Og dili tungod sa binuhatan aron wala bisan kinsa nga magpasigarbo nini. Giplano na ni daan sa Dios sukad pa kaniadto aron adunay kauban niya pagbuhat og maayo. Busa, Christian, be separate. Sa unsa, separate from worldly direction. Ikadua, separate from wicked deeds. Sa dautan nga mga buhat, kay wala ka naka-pattern diha. Kay anak na ka sa Dios, dapat magkinabuhi ka nga iya sa Dios. Tagalangit na ka, dapat magkinabuhi ka nga tagalangit. Igala og mga igsoon. Naimo na kang anak sa Dios, dapat magkinabuhi ka nga anak sa Dios. Be separate from wicked deeds. Higala og mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Christian, be separate. Separate from worldly direction. Separate from wicked deeds. Sa dautan nga mga buhat, ayaw ana, kay kauban na sa pagbuhat ug mayo. Og dili kay kanalang higala kumigsoon. Matud pa sa gitawag sa Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33 o 34, dili kamo magpalimbong og sa ang mga dautan nga panag-uban, makadaot kana sa maayong pamatasan. Ang pulong si Ginoong kinutlo sa Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo higala kumigsoon 33. Dili kamo magpalimbong ang dautan nga mga panag-uban makadaot sa mga maayong batasan. Sumuna igalak migsoon. Kaya nga naman, mingon sila nga dadon ang dautan pinagis mayo, yes. Pero siguro nga dili ikaw ang madala. Kung dili ikaw ang mudala, kay dadon dautan pinagis mayo higala og migsoon. Mao ka na igalag migsoon, separate from wicked deeds. Pero kung nakikuban-uban na kanila sa mga buhat nga dili maayo, wicked deeds, dautan nga mga buhat, kung nakikuban na kaniya nila, sultihan ko ikaw igalag migsoon, makadaot ka na sa maayong pamatasan, sumala sa pulong sa Dios. Balikon ako, Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33, dili kamo palimbong. Usay malimbungan kita kay ato silang dadon. Pero kung dautan ang ilang gibuhat, ayaw uban diha. Kay pagkasabit nila niya na, makapariha niya ka, hapit na ramang Pasko. Maingon niya ka, nabilanggo ako sa sala nga wala ko nahibawan. Nasabit ako. Busa dapat ikaw nga nagkinabuhi nga tarong sa tubangan sa Dios. Ayaw uban niya ng mga tao nga wala nagkinabuhig tarong. Kaya dili pwede nga ang tarong makig-uban sa mga dautan. Hinoon nato silang sultihan, pasidanan. Kaingon sa pulong Ginoo sa higala kumigsoon, sa upang pasid sa balahan kasulatan kung ang dautan wala nato sila pasidan manubag kita sa ilang dugo. Pero ayaw uban-uban sa buhat nilang dautan. Kay masabit ka ni higala kumigsoon, matud pa, ayaw kamo palimbong ang dautan nga mga panag-uban makadaot sa maayong mga pamatasan. No? Makadaot gyud igalag migsoon. 34. Kay gingon ko na Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 33, versikulo 34. Sa 34, pagmata kamo sa pagkamatarong gayon, og dili kamo magpakasala. Kay ang uban wala makaila sa Dios. Unsay gisulti ni Apostol Pablo ngadto sa taga Korinto, pagmata kamo sa pagkamatarong gayon, ug ayaw kamo pagpakasala. Munang dili dapat magig-uban sa mga nagpakasala. Kay nga naman, kay ang uban wala makaila sa Dios. Ug mao nang nagpakasala sila.
Sa hingpit ningon sila nga naay Dios pero wa sila tinuod na kaila. Kay kung nakatinuod silang nakaila sa Dios, muyukbo sila pinagis pagkinabuhi nga malipay ang Dios sa ilang kinabuhi ug dautan ang ilang gibuhat dili na pagyukbo sa Dios. Pagyukbo kana sa demonyo higala og mga igsoon. O yung panay gisulti ko kini, ginasulti ko kini aron kamo mubati og kaulaw. Kristohanon sa taga Corinthian gisultihan sa pulong sa Dios nga gisultihan ni Apostol Pablo aron sila mubati og kaulaw. Kay iya na siya sa Ginoo, nagkig-uban sila sa mga dili iya sa Ginoo. O gisulti kini para sila mubati og kaulaw. Kristohanon, be separate. Higala kumigsoon, Christian, be separate. Asa? Separate from worldly direction. Ang worldly direction naghisgot sa pangibog sa unod. Mo na pagtagbaw sa imong unod nun, kalibutanon nga gitawag siya ga. Higala kumigsoon, lawas. Pangibog sa mga mata. O garbo sa kinabuhi. Daghang natagak ni ini higala kumigsoon sa palayo. Ayaw. Paduol niya na. Ang uban, nagdagan sila pero paduol dili palayo. Higala og mga igsoon, no? Busa separate from wickedness, deeds. Ayaw paduol kay Kristohanon ka. Usay madaot ang Ginoo sa atong kinabuhi kung ikaw nagpaduol niya ng pangibog sa unod, pangibog sa mga mata, garbo sa kinabuhi. Higala kumigsoon, be separate from worldly direction. Be separate from wickedness, deeds. Higala kumigsoon. Kay kauban ka na sa Dios pagbuhat og maayo. Higala og maigsoon. Nga kun dili ta dapat magpalimbong, di ta makig-uban sa mga dautan. Kay ang mga mataro nga nakig-uban sa mga dautan makadaot sa maayong pamatasan. Higala og maigsoon. Take note, ikaw ug ako sa diha nga mituo ka ingon sa Roma, gimatarong na ka sa Dios. Unsay imong gituan? Ang gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Usa kay gimatarong na ka sa Dios, palain gikan kanila ingon paspulong sino sa atong ginabasa, panggula kamo gikan kanila. Higala og mangigsoon. Og mo na nga mo ning gisulti kini ni Apostol Pablo, pagmata kamo. Og matod pa sa salmista, higala og mangigsoon, ngano nga dapat Christian be separate. Dili maga tindog sa lingkuranan sa mga mayubiton. Kundi naahin noon sa Ginoo ang iyang kalipay sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Higala kumigsoon, ingon ni Apostol Pablo, nga palain kamo gikan kanila. Ayaw kamo pakig-uban kanila, ayaw kamo palimbong. Higala og mangigsoon, og gisulti ko kaninyo kini para kamo mupati og kaulaw. Higala og migsoon, be separate o separation from worldly direction, separation from wickedness, deeds. Kay kauban na kas pagbuhat sa Dios ug maayo. Og mauna nga ayaw tindog diha sa iyong lingkuranan sa mga mayubiton nga mosumpay usab ka sa ilang mga parites ug marites. Kay dili ka diha dapat kung manabi man ka, ipanabi nga maayo ang Dios sa imong kinabuhi ug maunay dapat iparites. Nga tungod sa atong bisan luyo sa atong pagkamakasasala, giduphan sa Dios ang atong mga sala. Maunay dapat iparites sigalag migsoon. Mga babae, munay dapat imarites. Nga God is good all the time God is good. Giduphan niya ang atong mga sala sa diha nga mutuo kanini. Higala kumigsoon, ikaw gako kalimtan sa Dios ang imong mga sala. Nga matod pa sa kanta, gipasaylo gikalimtan ang tanan kong sala. Mao kana higala og mga igsoon sa kahanginan na mati karon so dalaygon gyud ang Ginoo. Oga ingon ni Pastor Norman Subong, mayong gabi makalipay makadasig. No? Mayong hapon diya sa nasod sa Kuwait, Sister Maris, alas 2:51 daw dito, no? Salamat, Sister Maris. O dalay gyud Ginoo. Salamat, Pastor Norman. Ingon ni Pastor Norman, kumbati, Pastor. Igala og mga igsoon. Kung Kristohano na ka, unya nagkompromise ka, nakiga sangon ka, nagpasangon ka sa dautan nga mga buhat,
nagpasangon ka sa gitawag siya ga dili pagkamatarong ikaw ang Kristohanon nga compromiser og dapat kang kantahan, hoy Kristohanon ka na, ang imong pagkinabuhi tarunga kay Kristohanon ka na. Christian, be separate para asa, separate from worldly direction. O ang direction sa worldly direction ang pagtagbaw sa unod, lust of flesh. Ang pagtagbaw sa pangibog sa mga mata. Pangibog sa unod, pangibog sa mga mata. Lust of the eyes. O ang pagtagbaw sa garbo sa kinabuhi. Busa bisi parit niya na igalag minson, dili ka taga diha. Dili ka para sa kalibutan, para ka sa Ginoo, para ka sa langit. Higala ko minson. Bisa parit from worldly direction. Bisi parit from wicked deeds. Ayaw apil sa mga buhat nga dautan. Ingon po sino, palain ka mo, gikan kanila. Kay unsa may pakigkumbayahan, pakigambitay, sa kahayag ug sa kangitngit, wala gyud. Ang sa kangitngit, iya gina sa kangitngit. Kay iya na sa Dios sa kangitngit. Apan ang kahayag, iya pud na sa Dios sa kahayag, nga mao si Kristo Jesus, higala ug mga igsoon. No? Busag ignan kita sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 16. Pasigaan ninyo inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug madayeg ang Dios nga inyong amahan tuas langit. Muna ato nang gibuhatag wali atong miyagi, how to send the light. In our works, sa atong pagpamuhat, mapasigat ang atong kahayag, ingon nga, mureflect si Kristo sa atong kasing-kasing, kay siya man, no din sa itong kinabuhi, kay siya man original nga kahayag, ug ato man siyang naangkon, mureflect siya din sa atong kinabuhi. In our works, in our, higala kamison, words, sa imong manulti ka, tinimplahan o gasin, o makaingon, pagkanindot bagyod ng tawhana, kaniadto manggawas ang baba, puro man balikas karon, puro naman pagdaig o paghimaya sa Ginoo, puro naman panabi, sa kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, higala og mga igsoon, di ba? So sa ato pa, how to send the light in our works, in our words, and sunod, in our way of living. Higala ko mga igsoon, kay Kristohanon ka na. Christian, be separate, para sa asa, separate from worldly direction, separate from wicked deeds, pabulag diha sa mga dautang buhat. Og sunod higala kumigson, kadi na ta maglangan kay gamay na lang ang oras. Higala kumigson, separate from wrong doctrine. Una, Christian, separate, be separate. Higala kumigson, Christian, be separate. Sa asa, separation from worldly direction. Ang worldly direction mao ning pagtagbaw sa pangibog sa unod. Pagtagbaw sa pangibog sa mga mata. Garbo sa kinabuhi ayaw dia, igala kumigsoon. Kay sayon lagi ang paglakaw sa dalan dautan. Sayon ng paglakaw sa dalang dautan. Sayon ng paglakaw sa dalan nga namatan. Sayon ng paglakaw sa dalan sa kahilayan, lisod ang pagsunod sa Ginoo. Kay dako ang pultahan ug sangkadang dalan, ang dalan nga gapadulong sa kapildihan. Apan hiktin ang pultahan ug sigpit ang dalan nga padulong sa amahan. Hunong na paminaw sa Dios. Huy, paminaw sa Dios. Christian, be separate. Separation from worldly direction. Separation from wicked deeds. And separation from wrong doctrine. Ingon din pwede bang
kandidato ang Kristohanon. Ay, lasa din na si Sister Maris kay magkagubot niya ni sila. Higano kay tinglan sa drabagaron. Sumunay gala og mga igsoon. No? Abi ni migalak mga igsoon. No? Sa pagkatinuod lang. Kung gusto gikang muduot sa pagpangalagad sa Ginoo, ayon na pagkandidato. Pangalagad na sa Ginoo nga matinudanon. Kana lang sa Sister Maris kay magsigmaukay sila. Higala og mga igsoon. Ang gitawag siya uga kay maglabay sa mga lapok si Sister Maris, magpasakit sa isig kahingon kanaraman sila. Gawas lang sa mga mayang kandidato. Hindi na kuha din rin. So, muna higala og mga igsoon. So, salamat sa pagkutana, Sister Maris. Pagkalipay, magkadasig. Ikaw yun, Sister Maris. Nakita kong tiyag kinatawa. So, muna higala og mga igsoon. Mayong gabi ka nga Edison Delpen Gaas watching from Sulana sa saan. Kung di ko masayop, no? So, sir. Comments niya, sir. Kaya ron nga makita ka na ko, sir. Sa gitawag siya kay kani. Kung watching ka, hindi ka ka-comments, mawala rapod. Sigala kamigsoon, separate from wrong direction. I mean, separate from worldly direction. Separate from wicked deeds. Ayaw anang pagbuhat og dautan, palayo diha. O ingom sa separate from wrong doctrine. Nga ang manluluwas may nang buhat. Ha? Pero ang tinuod nga luwas, makita sa buhat. Dili ang manluluwas ang buhat, ha? Di na ito nabaliktaron. Okay, nagbuhat siya, luwas siya. No, ang iyan ay buhat mo yung luwas. Magkaluwas, ang Ginoo mo ay nagdupa dito sa cross. Pero ang tinuod nga luwas, ang tinuod nga nituo sa katudluan nga ninsakto, nga si Kristo nagpakamatay para pagluwas ka nato, maunang mubuhat siya, kay nituo siya kang Kristo Jesus. Nibuhat siya maayo, yan ang lipayon, pasidunggan ang iyang manluluwas. Pero kumingon ka, nga dili na siya luwas, wala kay katungod ana, ang Ginoo mo ay katungod ana, siyang naibalos kasing-kasing sa tao. Pero mingon sad ka nga ang iyang manluluwas mao ang buhat, rong doktrina. Kay dili na unta magpakamatay si Kristo Jesus dito sa cross. Kung ang imong binuhatan o atong binuhatan, maoy makaluwas. Matud pa sa atong ibasa kaganina, Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 9, tiknot niini. Kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo. Kinidili inyong kaugalingong binuhatan, sanglit kinidili bunga sa pagpaningkamot. Kung ang lahutay luwas, buhat na na. Pero ang tinuod nga luwas, makalahutay na. Muna igalak migso, no? Pero dili iyang lahutay manuluwas, tungod lang kay luwas siya muna nakalahutay siya. Kay nituo siya sa manluluwas. Kinidili inyong kaugalingong binuhatan, sanglit dili kinibunga sa inyong pagpanimkamot. Klaro kayo. Kinihatag sa Dios. O nganong ingon ko nga ang tinuod nga nagtuo mo buhat gyud. Kaysa Jis, giplano na kinindaan sa Dios, sukat pa kaniadto aron adunay kauban niya pagbuhat og maayo. Mao kana higala og mga igsoon. So ang tinuod nga luwas nagkinabuhi nga luwas. Ang tinuod nga tagalangit nagkinabuhi nga tagalangit. Imposible kaayo nga nagingon siya nga tagalangit siya. Unya iya si Ginoo nagkinabuhi nga impiernohanon o ka nagkinabuhi nga demonyohanon. Kaya ang tinuod nga luwas nagkinabuhi nga iya sa Dios. Nagkinabuhi nga tagalangit. Nagkinabuhi nga dili na iya sa demonyo kundi iya na sa Dios. Mayong gabi, Pastor. Dili gyud pwede giban ang maayo. Amen. Mag-uban ang maayo ug ang dautan tinuod na.
Kay gingon din sa atong gibasa, Sir Edison, nga kung mag-uban ang maayo o ang dautan, makadaot sa maayo nga pamatasan. Kaya kung basahon na, 1 Corinthians, sakto na gyud. Sir, salamat kayo. Ingon sa pulong sa Ginoo, 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Dili kamo magpalimbong, ang dautan nga mga pag-uban makadaot. Ang dautan sa mga pakig-uban makadaot sa mga maayong pamatasan. Di pwede. Igala og menson. Salamat Sir Edison. O dalaygon gyud ang Ginoo. Igala og mga ison. Be separate from wrong doctrine. Kay wala gid na magkasungag ang pulong sa Dios. Ngayon sa Ginoo kon pinagi sa grasya, naluwas ka, pinagi sa imong pagtuo, wala na dugang ana. Pero doon ay resulta. Muna atong katanahon. Ang resulta, mga maayong buhat, ingon nga nituo sa Dios. Ano ang gitawag siya? Pag-unor, pagtahod sa Dios. Pagtahod nato sa Ginoo, munang dili kita mubuhat ug dili mayo. Kay dili ta gusto nga masuko ang atong ang nagmahal ug nagpangga kanato. Ug muna nga pareha ba sa usa ka anak nga ni honor sa iyang amahan. Wala siya nagpabadlong kundi nibuhat siya nga malipay ang iyang papa tungod kay nag-unor siya sa iyang papa. Mao usab nga ikaw nga nituo midawat kang Kristo Jesus. Nibuhat kag maayo tungod kay nakaangkon ka na sa kaluwasan kay imo siyang gituhuan ug mao nga imo siyang giunor, gipasidunggan, pinaagi sa pagkinabuhi nga malipay ang Dios sa kinabuhi nato. Matag karon unya nga mukaon ta minom bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios. O dili na pwede nga baliktad. Pareha na siya sa gitawag sa igala kumingson, eskwela lugar kadaan ay ka magpa-enroll. Wala kay labot sa eskwelahan. Og pusa ang walay labot nga nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, isa libay didto sa linaw nga kalayo. According to Revelation, si bisan kinsa kan sa ngalan wala sa gilistahan sa kaangkon sa kinabuhing walay katapusan, nga naman wa man siya marehistro dito. Wa siya ma-enroll. Itambog sa linaw nga kalayo nga mo gitawag ikaduhang kamatayon. Higala og mga igsoon, hinaot nga gitisok nato sa matag-usan nato kaunahuna og kasing-kasing. Christian, be separate. Sa asa? Separate from worldly direction. Unsa ning worldly direction? Pangibog sa unod. Lust of flesh. Lust of the flesh. Pangibog sa mga mata nga mo hinungdan nga usahay mapalawan, mapaulawan ta ang Dios. Palayo diha. Kay di ka para diha, para kas Ginoo. O gitawag siya pride of life. Muna siyang worldly direction. Usa ka tawo nga nagingon, pwede pastor, pwede ko mangutana nga kung naay songs ba nga Christian song, it's okay. Pero kung worldly song pero love song, sumala sa imong gingon worldly song, ingon sa pulos Ginoo, ayaw pa uyon ning kalibutan na. So higala og mga igsoon, palayo. Higala og mga igsoon, dili ka taga diha, iya ka sa Dios. Busa, why not nga miyong kag, I love you, Lord, and I lift up my voice to worship you. Wow! Let it be a sweet and sweet sound in your ears. Wow, kanindot pa. Mayong gabi ka nga, Sister Chichi, nakasgawas nasod Sister Chichi. No? Anak ni Sister Malo, salamat sa prayer og heart.
nga lugo dalay gud gyud ang Ginoo nihana paktain, no? Si paktain mayo nga gabi kanimo dia igsoon diha sa Ginoo ug dalay gud ang Ginoo. Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Okay, so igala ko migsoon. Be separate, Christian, be separate. Para sa separation from worldly direction. Separation from wicked deeds. Palayo sa mga daotang buhat kay dili kay iya sa daotang buhat kun dili iya kas Ginoo. Busa aron madaig ang Dios nga tuwas langit, ipakita ang mga mayang buhat aron malipay ang Dios sa atong kinabuhi, dili aron maluwas. Tungod kay iya na ka sa Dios o tungod kay luwas na ka. And igala ko migsoon, separation from higala og migsoon from wrong doctrine. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Romans chapter 16 verse atong basahon na 16, 17. Romans chapter 16 verse 17 up to 20. Gihangyo ko kamo mga igsoon nga timan-an ninyo kanila nga mga ginikanan nga nagbahin-bahin sa ilang kahigayunan sa pagpapandol batok sa katudluanan nga inyong gitunan og palayo kamo gikan kanila. Muna ingon nga separate from wrong doctrine. 18 kay kini sila nga ingon niana wala mag-alagad sa Ginoong Hesukristo kundili ilang kaugalingong tiyan. Narinig, no? Ang ngalan na ng kaugalingong tiyan ayara na makasampit o makasalamat kung busog na ang yan tiyan. Ang ngalan ana Kristiyan. Pag busog ay salamat sa Dios. Aya pa rin taon na imong Kristiyan. No? Sumunang gingon din kay kini sila ingon niana wala nag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo kundili ang ilang kaugalingong tiyan o pinaagi sa ilang malumo og matahom nga mga pulong nalimbungan nila ang mga kasing-kasing sa mga inosente. 19 kay ang inyong pagkamatinumanon hingbaluan man sa tanang tao. Gisultihan na taga Roma ni galak migson nga ang pagkamatinumanon nila nahibawan man sa tanang mga tao. Bisan nagkakalipay ako may tungod kaninyo apan buot ko nga kinaadmanon kamo tungod sa maayo apan ang mga inosente may tungod sa kinaadmanon kamo sa maayo sa to pa makahibalo sa maayo mo nang gitambagan ni Apostol Pablo og inosente sa mga dutan nga mga buhat. Wow. Buot pasabot wala nag-apil-apil sa buhat nga dutan. Mao ka na higala og mingson. Be separate from wrong doctrine. Kaya ang Dios sa pakigdait nagadugmok sa pagdali kang Satanas ilalom sa inyong mga tiil. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo magauban kaninyo. Wow, kanindot pa. Salamat sa Dios ug ang Ginoo gyud pa rin magpanalangin. Christian, be separate. Sa separation from worldly direction. Nga naa diha ang gitawag sa pangibog sa unod, pangibog sa mga mata, nga kung ikaw Kristohanon, unya ni apil ka dinha, kay wa ka nagpalain, imbis mudagan ka palayo, nidagan ka paduol, ipakaulawan mo ang Dios. Dakog kaulawon sa bulaton sa Dios. O igalaw migson, o ang garbo sa kinabuhi, be separate, worldly direction, be separate, igala kumigson from wicked deeds sa mga dili mayong buhat palayo diha o be separate from wrong doctrine.
Kaya ang sakto nga doktrina, ang tao nga mutuo sa Ginoo makaangkon sa kaluwasan. Kung sincero nga pagtuo, ug siya mudawat, mahimo siyang anak sa Dios. Siya ang natao pag-usap, ug ang natao pag-usap 100% going to heaven. Higala kuminson, ang Ginoo ang nag-ingon niya na nga gawas ko ng tao matao pag-usap, makasulod siya sa gingharian sa langit. That is right doctrine. Kay doctrine of the Lord Jesus Christ, unsaon pagsulod sa gingharian sa langit, kinahanglan nga ang tao matao pag-usap. Na tao sa inahan, ikadaw usab na tao diha sa Ginoo. Salamat. Dalay yun ang Ginoo. Higala kuminson. Christian, be separate. Separation from worldly direction. Separation from wicked deeds. Separation from wrong doctrine. Hinaut nakakuha tagaming pagtulunan, mag-aapo na kita. Dalay ko ng labing kamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga nagapaatod ka namo sa kamatuuran. Masakit ang kamatuuran, apan maghatag ka namo kinig kagawasan. Dalay gud ikaw, Ginoo, sa among kinabuhi. Angay kang pasalamatan ng pasidunggan. Tungod kay bisan kami makasasala, imo kaming gitagad, imo gipakamatyan dito sa cross. O kami nga nahimo ng imong mga kanakan, nahimo kaming Kristohanon, dapat musiparate kami sa worldly direction, musiparate kami sa wicked deeds, musiparate kami sa wrong doctrine. Salamat, Ginoo, dalay gud ikaw sa tagsatagsa namo kakinabuhi. Gitugyan ug yampo og gihangyo nga ang tanan nga namati panalangini bisan man kining radio station, Ginoo, ug tanan nga mga technician ug uban pa, ikaw pa dayon magpanalangin ining radio station. Tanan nga namati sa Facebook Live, panalangini, Ginoo, bisan man sa namati sa radio 87.5 FM. Panalangin ikaw, Ginoo. Gitugyan ug yampo og gihangyo salamatan namo diha kanimong tanan, pinaglamat sa Kristo nga luwas. Amen. Higalag magsoon. Kini si Pastor Ginny Limbag nakig-uban kaniya sa manawon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko maayong gabi, salamat ito sa nagantos sa pagpamati sa atong live. Sister Mares, salamat gayo sad. Ingon niya, amen. Thank you, Pastor. Ganina, sorry, di gid nako makita ang inyong comments, Sister Mares. Sorry gid kayo sa dito sa radio natin. Pero karon din sa Miss Or nakita nato. Salamat. O gadalay gyud Ginoo. Salamat Sister Mares. O ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin. Higala kumigson. This is Pastor Ginny Limbag, nakikuban ngayon sa tulaman ng pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong gabi kaniyong tanan. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye!